and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, aniya alay sumpay ni naghinapustang sugidlanon. Anastasia, kinsa ka? O dali ba na kasi natin naman tagmakusog kaing linog? Unya nga nang wa malagi mag-tsunami. Kinahanglan pa ba ng ipangutana, day? Tungod sa itong pag-ampo, sa pagrosaryo kada gabi wa tahan okay sa maong katalagman. Ay, gusto na ito, or no? Gikan karon, di na to putlo ng atong mga pag-ampo sa kapilya. Okay. Among paninguhaon ni Jay nga anhi mi mangumpisal sa kapilya, aron makakumpisal ang tanan nga taga dinhi nga gusto mo kumpisal. Uy, hala? Nga na may patrol car nga mihunong. Kinsa may tuyo sa mong patrol car? Kinsa may dakpon? Dinisa mo, kay mangutana ko. Oh, niabot na di ay ang mo-escort nako pagpangita sa atay si case nga gipapangita ni Nolasco Paredo. Ikaw di mo nagpatawag ka? Ako, Jay, gusto kong legal ang pagpangita sa kwarta ni Nolasco. Sige, dihe una mo ha? Kay atoon pa nako ang mga pulis. O, si Wina, di lang nato patanawon. Naunsa ka man taon yung, uy, yan na si Wayne na may imong patanahon. Oh, Kung kita na lang imo apil og tan-aw, aron mamatud-an yun nato kung tinuod ba ang gisulti ni Adtong Nolasco. Wa na? Unsay wa na? Mga pulis good. Oh, kailan day kag pulis? Hoy, wina. Mungutan ako do ko nimo be. Nakailan day kag pulis? Kadungog manggos ilang gisulti. Mga pulis kano ang nangabot. Unya, nganong mitago man ka pagkakita nimo sa mga pulis? Unsa man, napunon kas mga pulis? Ambot lang. Unya lagi, nganong nahadlok man ka? Ang, kani adto. Ingnan man dain ko. Hala, dakpon kag pulis kundi ka matug maudto. Kinsa may, musulti ana. Ambot. Man kumakaila. Mama ay, sige pangutana. Ay, kanimo wina. Mabuag sagko nimo da. Duha na di ay tama. Unsa? Ingon man ka, duha na ta. Kita din duha ang buang. Unya, inong pagkatambal? Ay ambot ni mo wina. Diya ka na ay. Hain day si Anastasia. Bikoyog sa polis. Gidakop si Anastasia. Waoy. Kabuutan anang akong anak Bitaw. Buton bitaw kay si Anastasia. Ako? Oh, unsa man ka? Bad ko. Bad ko. Wina! Hoy, Wina! Uy, ngano man to siya? Oh, hinay-hinay na kahangnay balik ang maayo niyang panghuna-huna. May makita ka ang gipakahot ni Kat? Tingali, Jay. Kay sigurado man si Sir Nolasco nga may kwarta siya din Unya, asa man paingon ang kwarta? ay ato gina sa gobyerno. Kay nagikan man ang sa illegal nga negosyo maong kwarta. Unya, unsa na malay gamiton sa pagpataman liwi na kung anay makuha si Nolasco? Ay Carol, mientras nga wa pa ta maglalis, no? Kung asa punta ang kwarta. Di na lang ta maglalis, ha? Wa man ta magkasiguro, asa gid paingon ang kwarta. Bitaw ba yun, Bitaw, sa? so ay ko no. Oy, nalako sila si Jay ug dayon. Asa ka sila paingon? Dali din Carol. Tigali mo way tas balita. Binuol sila di kap sa mga pulis nga may tambong sa pagkaut. Dali dayon yung. Oy, malto na may nanitsit. Kitsa magkaron. Magkoy nakitang tao.
Ay, pastilan, nanlibaot no, akong balhibo na. Tungod na nis paghuna-huna na kus katalagman, murag nervyusa na yun hinuon kayo ko. Ay! Ha! Kabayo ni mo ay! Hadlok ay, Anong nangalit ka man? kuyawan ay, Kuyawan bitaw. abi ba niyag bagyo na? Oh. Kamao ka mga G. Ay, ikaw ba? Himo lang yung kong gihasol. Daghan kay kong trabaho. Papauli na sa inyo. Sige gyud, maldita gyud. At tudyo klas empiano ba? Unsa? Ay, sige, sige, tara. Uy! Buwan naman eh. Gumba naman ito si Kisa. Dunot. Na. Ata naman eh. Murag naabli ang maong atasikis, Chef. Tanawa. O ang kwarta. Murag nagadunot ang kwarta kay natipon na kinisayuta. Kantag sa kwarta niya sulta oh. Nangalata. Tara. Ginoo ko. Nadunot ang kwarta. Ginoo ko kaanugon anang maong kwarta. Kaanugon si kwarta. Di na magamit. Karol. Rol. Nganon nyo? Why yun may daog sa itong lalis, Rol? Bitaw. Na, why no katagiyas kwarta? Kay kung imong gunitan, wala naman kagisi naman. Mura mga paslot. Dunot na. Kaanugon bias kwarta nyo. Uy! Walang. Mato di Sir Nolasco, kapin sa milyon ning kwartaha. Maunta ning kwartahang iyang gamiton aron maayos si Wena. Unsaon pa ka ni? Unsaon pa ni nga, di naman ni mapahimuslan ang maong kwarta. Mao ka na pagaing nun, Anastasia, nga ang kwartang pinaspasan, mula ba ilang kini sa imong kamot? Mao nga dili mo hibawan. Kinalan nga masayod si Sir Nolasco nining ato na seran. Aron dili siya magdahom, an? O mahitungod sa pagpatambal ni Wena, dili man tingali na problema. Modangop lang to sa gobyerno. Unsa pa may ikatabang sa gobyerno nga wala na may kuan kanang singana na PDAF. Kay gisodras kaw galingon nilang mga bulsa. Gikurakot. Kanaraman untang PDAF mo yatong gilauman nato mga pobre. Do. Kung may paliton tang tambal, makatabang ang PDAF. Gikuha pa magid ni. Nahitabo na, Jay. Tungod kay wa ipatigbabaw sa naa sa gahom ang gugma. Moray bililhon para nila ang kaugalingon nilang interes. Ang pagpaburot sa kaugalingon nilang bulsa. Kanunay masakripisyo ang mga ordinaryong tao. Labo sa tanan kitang mga kapos. Atong iampo ang mga hakog, ang mga kurakot. Kap, salamat nga ni Aka. Midali gyud kog anhi nimo, Nolasco. Gikan pa ko sa inyong bay. Ug may mga pulis kong gipatambong aron pangitaon ang gihangyo mo nga atasikis. Nakitaan ba, Kap? Nakitaan. Maayo hinuon. Mapatambalan na ko si Wina. Kap, ganong miduko ka. Ganong wa ka mutubag. Nadunot ang kwarta, Nolasco. Dili na gyud magamit. Usim, nadunot. Madunot ba ang kwarta? Munay ako nakita sa imong kwarta. Daghan kayo ming nakasaksi ug diha si Anastasia. Kuan man gud, Nolasco, naabli na ang atasikis. Ug ang kwarta nabuhag kini sa maong atasikis. Natipon na kini sa yuta. Ug mo'y hinungdan nga nadunot ang kwarta. Dili na gyud magamit, Nolasco. Tingali, nasubay gyud sa subok ang panultihon nga kung unsay imong itanom, mao sa imong pag-aanihon. O kay nagtanom ang kag ginadiling drogas, miani kag tabagnulong kwarta. Nakasabot ka pa sa buot na kong ipasabot, Nolasco? Anda na kumudawat sa silod sa kong pagpakasa. Si Wina lang ang akong giwalakan. Tingalig di na siya mamaayo. Isalig kang Anastasia ang pag-atiman kang Wena, Nolasco. Wa na ko lang mahimo, Kap. Dawaton ko na lang ang kamatuuran. Kung hatagan ko lang higayon,
Kung makagawas man ko sa bilangguan, itingob ko ng tanan kong panahon sa akong anak. Kang uwi na. Oh, nadunot ang kwarta ni Nolasco. O lagi milay, oy. Ay, basilan ako, ginugnan gyud ko kay pobre magud ta. Askang ano guna, kapins milyon ka pisos, nadunot. Oh, madunot magod ay ng kwarta. Uy, ngano dili god? Ngano dili god taon? Nga nabuwag man ang kwartas mo at sikis, natipon man si Yuta. Unya, kay ang Yuta, mukuan man na siya og mga kanang papel. Mao nga, nadaot gyud. Mukutkot man gani na sa kuan. Kana bang, makutkot man gani na sa RET. Aw ka na hinuon mo tuo ko. Pero kanang madunot. Ay, madunot lagi, Miloy. Nung sa ko ba di ko man mutuon, natipon lagi sa Yuta. Ang Yuta, basa-basa, agod. Manong madaot yun ang papel. Murag, mga gihay sa buwag ka pwerte ng layaa in taon. Sa igayon nga ibang gunitan ay mga larag dayon. Oo, unya manoy. Oo, unsaon na malang naswina. Wal Na. problema si Wena, ma. Aw, Ako'y mangako pagpatambal niya. kiniday. Ang kutana lang ko, kinahanglan ba yun nga mamaayo na swino? Angkol, dili na mo iyang panghuna-huna. Pero matod pa ba yan yung wino? Kung doon naman yun siya sakit, ikalipay niya nga dili na siya mamaayo. Nga, mas ganahan siya. Nga, kanarong sa iyang pagkakaroon ba, ganahan siya nga ingon anak lang yun siya sa iyang Kung kahimtang mao ka na karon. Anastasia, ayaw na lang pamugos. Aron siya patambalan. Ma, hatagan ta si Wena sa iyang katungod nga mamaayo. Ay, kung ano nga day. Ang ako magkong gikadukan day, nga kung mamaayo na siya, magubot na sab ang inyong kasal ni Bitaw Jane. Anastasia, wa ka ba day mahadlok ka sa adlaw sa iyong kasal nga maghimo na sang isina si Wina? Pangayoon ko sa kahitasan mga dili ka na mahitabo. Tabangi lang kong ampo ninyo nga mausap na gid si Wena. Maunay nahitabo sa kwarta sa amahan ni Wina. Why siguro, ma? Ng mga fake tong kwarta, ha? Fake! O, kamaro adtong amahan ni Wina. Unya, mabulilyaso siya dawat og kwarta. Gibutang ba ito sa atas si case, ma? Tingali ko na lang magpakabana si Sir Nolasco kay misalig sa iyang buyer. Uy. Hey, kausig na is kwarta, no? Di naman sa tumagamit ni Sir Nolasco. Kay paingon na ba siya sa presuhan? Mapreso na siya. Kadako niya sa di siya mapreso. May gani kay dili na siya ikihan ni Ansa yung pagpakidnap ini. Mugawas gid ang kamatuoran, no? Ma, May buhaton pa di ay kuskusina. kadit lang. Nakita na nimo ang kamatuoran, ma? Tao lang ko, Jay. Usahay masayop sa pag-ila sa unsa may ako makita. Nga sa ato pa, ma? Mituog ka na sa kabuutan ni Ann? Nga imo na siya madawat? Ha? Ma? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!